Hello mga Gandararat, mag-update tas kaganapan sa loob. Nagluto si Gandararat, Jane, tara. So mga Gandararat, mana na iyang gihanda. Oh. Siksiking nagluto. Sana all. So pag-excited. Hello mga Gandararat, part 2 sa birthday ni Gandararat Jane. So, unsa mang mga handa? Kaya maghurot ni namo. Kani siya karning baka. Kato siya pansit, dayon lechon, char-char. So, mura na mong handa. Kami rang duha mga on, pero kaya na mo na, oy. For Galston ba? Hello, mga Gandararat. Mga on na mi sa kuan. Unsa ni sa birthday ni Jake. Dapat mag-pray pod ka. Ikaw ang po. Ikaw ang po ako na sila dyan. Oh, Hong-hong. sige. Sige, palungan na. Ginoo, salamat sa grasyang imong gihatag. Akong ipangayo Ginoo nga unsa ni tagaan pa si Jens o taas nga kinabuhi sa ihang birthday karong adlaw. I hope makakita na siya og forever. Na, Ginoo, salamat sa grasya. Amen. Di ko malumampo. Amen. Mga una ta ay, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mike. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oy, mga Gandararat, happy birthday diha sa ako ang friend no si Mike. Happy birthday, ka-birthday po di Jen. Happy birthday. Mga una ta. Bayot, mga una ta. Kanta-kanta ng happy birthday niya. Kuano ba di ayo kanang adan? Akong bilbil bayot. Ikaw ang pagtukong. Dapat akong bilbil ba? Klaro kayo sa kuan. Siguro hindi magluto pa nga. Walay gamit, walay kakados. Buwa talaga. Sa timpla bang experiment. Saan pag kinamot? Kinamot ay buin, kalami. Tinalsan ako ganina. Ako po may video ka. Picture. Mag-picture sa maniniyot. Daway, isip, jud mi ay, nag-change climate naman ko dari good sa. So, they good. Ay, uy. Saan ang luwag dire hinon. Mo dun ni kasok ani pastor kay ambis daw mag-ampo daan ng mga Pinoy. Ay mga on mag-picture daan. Ambis kay mag-ampo daan. Pero nag-ampo siya kadaan. Video na live. Det var helt forfærdeligt. Nga na ta Ginoo ko. Gutom, bumutog, sbesh, wa koy kaon ganiha kay kunat ako sa birthday. Event ba karon anya ga-host ko. Kawawa sa kanya guys. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Asa naman to itong urimos nito sa limbo? Pagod na basa. Sinundan sa chismis na way kung nagubasan, nausan.
Not expensive. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement. The time is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right. Hello mga Gandararat! Salamat sa inyong pag-click o paglantaw sa ako ang video. Salamat. Pero pag bago pa ka sa ako ang YouTube channel, please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa ako ang mga bago nga i-upload nga video. Salamat!